anghel nga balaan. So karon igsoon gipadesisyonan ko niya ang tao. Kay sa musukot tag sarili ato og yung biyaan na gining kalibutan atong gipuy-an. Amen. So nagingon siya na kinsa katong gusto mahimong follower na or mahimong mga Kristohano mo ni siya mga dapat ninyong tumanon. Kay kini mga lagad kasi Ginoo dili siya lalin o dili siya sayon-yon. Wala nagsaad ang Ginoo nga pag mga lagad kasi Ginoo puro kalipay, kasadya, walay problema, walay kasakit ang papangalagad sa Ginoo. Pero kung mga lagad kasi Ginoo igsunaad kay sakripisyo nga buhato na kay biyaan na kay undangan nga naman ang papangalagad sa Ginoo na ay kondisyon. Ang langit igsoon libre. Pero ang papangalagad sa Ginoo na adto sa kondisyon. Amen. Lisod kaayo nga kana bitaw ipaka dawat limpyo ra nato ang kaluwasan ba pastor ni dawat kay nagan mo manaway sa ato nga ay kanang mga Christian born again pag mutuo ko kag gusto ko dawat malangit ta kuno ka unya ang binuhatan dili maayo ang lifestyle dili gid makapahimot sa Ginoo mo nang dili pwede igsuon. Amen. Mo nang kung unsay gisugo sa Ginoo balag kapoy balag murag di ka ganahan mo buhat pero may gisugo sa Ginoo kay mo na kondisyon sa Ginoo. Ipapili mo ka kinabuhi or kamatayon, panalangin or katalagman. Ang pagpili sa insakto igsuon dako gid siyang dako siyang sakripisyo. Amen. Balik ko lang kuha ang pagpili sa maayo o sa makaayo sa ato dako siyang sakripisyo. Kay bisan si Kristo igsuon maayo ang iyang gibuhat or nagrambi ang iyang sakripisyo. Manayon siya nga kung mahimo kang Kristiyan dapat imong suto bisan kinsa nga buot mahimo ako mga tinunan kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon dili mahimo ambisya. Well, Christian ko isa kanan. Kisa ka dili na. Kana ba kung say mga pangandoy nimo nga walay labot ang Ginoo undangin na siya. Kay basig ingon nga pastor dagan pinadato karon nga way Ginoo kinabuhi o nangalagad sa Ginoo sagdi lang kina may paghukom sa umaabot. Dili man karon ang dapat atong tanawon kun dili unsay umaabot igsuon. Amen. Muna nga karon kung naa kay negosyo, nagtrabaho ka, nag-eskwela ka, dapat sa imong kinabuhi apil ang Ginoo gyud. Dili pwede nga may apil ang Ginoo igsoon sa imong tanang plano sa kinabuhi. Ingon siya pasano niya ang iyang cross.